Hi, Chay. Hi. Tabang kaglaba ni Mama. Chay. Tabang kaglaba ni Mama, Chay. Inining kurang. Oh, moro ginayahang gilabhan, gay na ra gid na. O pa na nakuha buling, Chay. Oh, hangtod mahuman naglaba mama nimo, imahaw pa ka na human. Ito na sila lum. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Kaway-kaway mga labandiro. Oh, muna among sapa dire. Sapa na mo dire, tinaw kayo. Oh. Oh, titinawa, klaro kayong isda ni ba? Tarong nga ba? Dugayan na naman eh. Tama na. Tarong nga klabat, Chay. Ito nga dito. Laba na yung gamay yung dalaga. Nabagay na pa na. Pwede ako na. Hi! Ay, dong. Na, nag-practice na kaglaba. Oh. Practice naglaba ang gamay yung dalaga. Ha? Awa lagi daw. Ay, di Awa ate, ayaw doon ate, kanang laba. Ayaw sa muka te. Nagutulubuhang gamay kayo ng labang. Ayaw na aron. Wala. Sabunin na, Chay, sabun. Sa Sabunin, Chay. sabon daw, sabon. Ha? Oo, nagkakababaw. Oh. Sabunan na to, Chay. May sabun rin, Chay, oh. Oh, sabun na. Chay, oh. Chay. Siya lang. Sabon eh, ano. Mingaw nga purong sugal ato eh. Wala may kwan. Di ka daog sabun. Wala may. Ano na ba? Sabon eh. Wala may sildo. Ano, oo na. Nagi, butang. Ilang daw sabon ang Okay, unta kaya to eh. Kita ako to Ronnie kapon. Tatlo man to kayo do pangita la. Yawag birthday, iro giya. Ronnie man to kapon. Para sa kuha sa una. Ako ang kilo mo kay pa daw ro naman do baboy raw. Hi, Chan! Wala bising ka yung motor to nakupa iya rusing nga sport. Ah, Tanay ni gapon ko bisan gato. Wala ni gapon ang trene. koro no, koro ko ah. Eh. Kayo ko mo. Tama na karon man ko ba? Pa, nag-ano pa na sila rin, happy pa. Oh, na pa lang karon meeting. Meeting usahaon po iyaw. Okay. Ayaw, lagi ito sila imo ang nang apel. Oh. Yato din una niya, ha? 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 Anod na, wana. Naisa ka ulitaw dire. Nang labaw ay asawa, nangita ni gasawa ni. Isa na yan, abay, kita lang may pasa.
Banta lang sa ning sulo-sulo. Na, ulitaw pa ni ha. Nang laba. Ngita pa ni kasahunon para na yung laba. Humana ka diya, Chay?